Patay ang halos tibuok pamilya human gimasaker sa Purok 11, Barangay Managok, Malaybalay City sa Bukidnon, pasado alas 11 Miyerkules sa gabi. Subay sa report, pasado alas 6 kanyang buntag Mayo 22, nidagan sa ilang silingan ang duha ka mga bata nga nakalingkawa sa krimen ug nangayo og pakitabang. Dihang girespondihan ang lugar, nakita ang patayng lawas sa tulo ka mga biktima nga giilang sila alias Kokoy, Evangeline ug anak nga si Ivan Anduhon. Sa pahayag sa silingan ug gigagaw sa usa sa mga biktima, nakita matud pa sa mga bata ang usa ka dakong lalaki nga misulod sa balay ug maoy nibuhat sa linuog nga krimen. So dito nakita sa ato ang kuan sa atong kapulisan nga napasisulod ang katong kuan tong tulo ka biktima nga nasulod sa ilang balay nga nagkadugo gyud. Dayon bali kan kani isa ka inahan o kaning amahan o kaning isa nila ka anak nga sa kalalaki nga bata. Dayon ang kuan ni is ana po si duha ka anak nga babae nga nakamanage sila kanang tago gyud sa papanghitabo ni mga insidente. Ngit-ngit ang kwarto ug swerteng wala nakita sa suspect ang mga bata nga nagpakahilom na lang samtang nag-ando sa kasakit diyang natamakan sila sa suspect. Sumala pa, wala dayon mihawa sa balay sa mga biktima ang suspect human gihimo ang krimen ug nagdula pa kini sa iyang cellphone. Atol sa pagresponde, unang nakita ang mag-amahan nga wala nay kinabuhi og nagkadugo ug sunod nga nakita ang asawa nga naa sa ubos sa ilang katre. Sa investigasyon sa kapulisan, sa ulo na igo ang mga biktima nga gipangbunalan og maso. Kita nila isa ra ka lalaki dayon tambok daw nga lalaki kini dayon medyo linginon og naong dayon nagdala og kaning maso dako nga masuha pod nga gigamit. Padayon pa ang investigasyon sa kapulisan aron maila ang responsable. Apil sa subayon sa mga pulis kung unsa ang motibo sa krimen. Ugaling madakpan ang suspect, pasakahan siya og kaso nga multiple murder. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.